Maayong adlaw, my lovely ladies. Ako di ay si Jonah. Welcome to my channel. Today, ang atong topic, ang atong discussion or ang atong tabian karong adlaw is about relihiyon. Kay nganong relihiyon man, nganong kinahanglan man nga makasabot ta o kung ngano ang usa sa pinakadako nga nakapa-influensya natong mga Pilipina is ang relihiyon. O kung nakakita mo sa akong previous video, katong gi-explain ako ang diferensya between patriarchy and matriarchy, you will understand, makasabot ka, nganong ang relihiyon is one of the biggest nga naka-influence natong mga babae ug usa nga pod nga nakapa-weak, nakapahina natong mga kababaihan, natong mga Pilipina, because kung wala mo nakahibalo, kung wala mo kabaloan ni Philippines is one of the biggest country that are very religious. Actually, Philippines is one of the biggest country that are Catholic, that belongs to Christianity. Actually, there was katong nato sa una sa Guinness World Record sa una, I don't remember what year it was, nga ang Philippines ang nag-hold sa pinakadaghan nga attendee during one mass. Katong during ni si Pope John Paul, man siguro to ang naabot sa Pilipinas. During that time, during that year, we hold the biggest mass in the world. So, kailangan nato masabtan, ladies, ug ngano nga importante kayo nga makasabot ta kung paano ni siya nakaapekto natong mga kababaihan. Paano ni nga atong relihiyon mubira nato paubos, to keep us shut, to keep us tied, to keep us hold kanang hold on the neck nga dili ta patingugon, dili ta pastoryahon, dili ta tagaan og katungod, dili ta tagaan og kanang tingog, dili ta tagaan og power. And one of the biggest kanang rason or kanang infector sa kanang nakaapekta sa tua, nakapahold sa tua is ang relihiyon. Start from the beginning. Kanis sila nga mga words din hinga akong gisuwat. Pipila lang ni sa thousands of different kind of religions there are. So can you imagine nga naay thousands kabuok, mga mil kabuok ang naa nga mga relihiyon sa tibuok kalibutan. Kaning akong gisuwat din ang lang ni sila ang biggest religions that existed today. And we tanaw na tuuna ang Christianity because dinhi man ta napilong kasagaran natong mga Pilipino bilong ta sa Christianity. We believe, we pray in Jesus Christ, right? We believe in Jesus Christ. So kita nga mga Katoliko bilong ta sa Christianity. Number 1 ta Katoliko. Ikaduha, mga Protestantism, is that how they call it? Eastern Orthodox, mga Anglicans, kasagaran sa mga Anglicans, naana sila sa mga like American and UK na evangelical Christianity ug ang mga Mormons. So usa lang ni sila sa mga pinakadako nga mga branches nga mga sanga-sanga sa Christianity. So Christianity, di ba, we believe in Jesus, di ba? Tapos, aside from Christianity, other relihiyon nga dagko pod kayo, nga daghan pod kayo silang mga followers. And these are Islam, mga Muslim, di ba? Kabalota nga daghan pod kayo sila. Hinduism, India is one of kanang pinakadaghan of pinaka-main sa Hinduism. And then you have Buddhism, which is like kanang ni-believe sila ni Buddha, nya kanang napod sila sa country mga Thailand, Bhutan, napod na sila Buddhism. Then you have Judaism and you have this Sikhism. I don't know how to pronounce this correctly.
Pero these are just a few of the thousands of the religion that existed today in the world. Can you imagine? Pila rin sa kabuok? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11 lang ang pipila sa mga thousands ka relihiyon nga ni-exist kalibutan. Can you imagine? O kung akong napansin karon, nagadaghan ang mga bagong relihiyon, mga gagmay nga relihiyon, especially sa Pilipinas. I need to give you a warning, ladies, nga kailangan mo magbantay-bantay, kailangan mo mag-careful, maghinay-hinay, o balhin or sud o bagong relihiyon. Kay sama nako, ako po nagdako ko, gibunyagan ko nga Katoliko ko. Pero karon, right at this very moment nga nagtabi ko karon, I no longer believe in Catholicism. I no longer practice Catholicism. So dili na nako matawag akong kaugalingon nga Katoliko ko because I no longer believe in my religion. Wala nako nito sa akong relihiyon. But there's a very big but. I have mas strong akong believe ni Jesus karon og ni God. Because for me, when I pray, I have Jesus and I have the Almighty God. Because para nako, God, Almighty God, is the creator of all. Ang amahan sa tanan, ang nagbuhat sa tanan, para nako na ay God, na ay Ginoo. Para nako, si Lord Jesus Christ is the Son of the God, nga iyang gipada diri sa kalibutan because siya nga Ginoo. This is my understanding. Of course, kung dili ka mo agree nako, that's okay. But this is how I stand in my beliefs right now and how I look at religion. So para nako, like I said, dili na nako matawag akong kaugalingon nga Katoliko. I don't practice Catholicism anymore, but I have a very strong connection with God, with Jesus Christ, with God and Jesus Christ. Because para nako, si Jesus Christ is the Son of God, nga iyang gipada sa earth to help us human. Because we human are very basic, right? And the God is the creator of all, the creator of the humanity, the creator of the earth, the creator of the universe, or whatever things that existed in the world or the galaxy or whatever you call it. For me, there is one creator. Even in Hinduism and in Buddhism, Buddhism usually they don't believe in like kanang wala sila ingon Jesus or kanang wala sila ilahang kaugalingon nga kanang God ba. Kita no Katoliko daghan man kay tag santos. Pero ang Buddhism is one of those religion nga wala sila. But Buddha himself never said nga dili siya nga walay Ginoo. He did not, according to what I've read, he did not deny nga naay Ginoo. He also did not acknowledge nga naay Ginoo, but he said there is a creator. So, who's the creator? Right? So, this is how I shaped my belief now when it comes to relihiyon. I don't belong to any of these yet. And I don't think di ko gusto magstoryag tapos, but I don't think I would ever be part of any of this. And any of this kanang relihiyon, I do agree with some. For example, with Buddhism, I really like the way kanang ilahang relihiyon because you work a lot in yourself. You are working a lot to help yourself awaken and bring that self-awareness and self-growth and all that. I love Buddhism actually. Hinduism is kind of so-so because Hinduism is like Christianity. They have lots of gods and this and that. So I'm so-so. And all of this, what I really like is the Buddhism. But of course, as of now, I haven't really, this is one of my dream in the future that I would love to kanang explore more this Buddhism. But I don't think that I want to belong to any of this religion in the world because kabalo ba mo ladies ingon sa ako nakatunan
I traveled quite a lot. So far, nakaadto na ko og 60 countries in 60 countries around the world, and I mean like on 6 continents. So, and I love history. I love history. I love to read books and I love to talk to people and all that. And ang akong nabantayan kay baluba mo ladies, this is something that you have to put in your mind. Any religion in the world, all those thousands of religion in the world, they are business. Negosyo na sila. The moment ang inyong simbahan mangayo og kwarta ninyo, mga investment ninyo, pangayuan mo ani, mayon mo ana, that's business. O nakita ba mo kasagaran na nila mga dagko kay di ba? They always build like very big churches and they always tell, oh kanang mo donate mo kwarta kay atong paninduton ang balay sa Ginoo. Like for me, paninduton ang balay sa Ginoo, for me, the house of God is in me. Like God can exist anywhere. Diba? Di man kailangan nga si God naara sa simbahan, si God naara sa mosque, si God naara dere. No, God existed everywhere. For me, God existed everywhere. That's why I believe for you to pray, you don't have to go to church. You can pray anywhere. You can pray in the toilet, in the bus, in the bathroom, in the bus, in the garden, sa imong kwarto, anywhere you can pray because for me, God existed everywhere, especially in our heart. So, munang para nako, like for example, Katoliko man tanong kasagaran na to, Katoliko man gyud ta. Like kanang gamay na lang kita kwarta, hatag pud na to atong last nga pinakagamay kwarta kay para ni sa simbahan, para ni sa ani-ana. But if you look at like magkalisod ka, wala kay bugas, makaduol bago ka sa simbahan. Uy, padre, wala ko'y bugas, tagai ko bi? Wala. Pero ang imong pinakalas, and this happened to me many times, og dili lang ako ang nahitabuan ni kabalo ko, daghan ang makarelate ani. Katong pila, usa na lang gani ka kilo ang inyong bugas, imo pag yung gikwaan og usa ka baso para lang i-donate sa simbahan. Pero the moment ka kitay manginahanglan, makaduol bago ta sa simbahan nga mga itag bugas, it never happened to me. Maybe kung kani normal lang unta sa to ang muduol sa simbahan nga mangayo, maybe it happens to other people. Pero wala na hitabo sa ko. And I thanks God nga even though perti na mong lisura po sa una, wala man sa ko na wala ko naabot og pangayo sa simbahan. Maybe sa unang karon ko akong naon, maybe I should have done it. Maybe niduol ko sa simbahan nga ngay kog tabang. Maybe I would have different ideas sa simbahan, pero it would not be much different because ang simbahan para nako, like nagdako ta og for sure nakadungog mo ani nga mo nang simbahan. Ang kwarta yawa. Ang kwarta yawa. Like kung ang kwarta yawa, ngano ang simbahan puno magkwarta? Nganong magpabayad man sila na magpakasal, magpabayad na ay minyoon, kaslon, na ay patay, bayad, papirmag mga unsa-unsa bayad, bunyag bayad, tanan every single thing nga imong pangayuon or imong buhaton sa simbahan, pangayuan kag kwarta. So kung mo na ang simbahan nga ang kwarta yawa, therefore ang simbahan is yawa. No? They are not really kanang safe or angelic or goddess nga ilang giingon nga ilahang kanang portray nila, especially sa pari o unsay sa ilahang tanan nga name, diba? Silang tanan nga gibarugan. So kung mana mo nga ang kwarta yawa, therefore kamo nga simbahan, kamo nga nasa simbahan, mga yawa pud mo, diba? Kay ngano magpabayad mo in every single thing? Anong di man ta pwede nga pray lang tanan? Of course not, because unsaon man nila, everything is a business. Anything that involves with money, and if it's a religion, it's not just a normal kanang pray, no. It's business. And you have to understand that, ladies, because kung kainumdo mo, religion is based and run by the patriarchy, by men. O kung ang isa pud bitaw nga kanang maglagot kay kung magunahon na ngo, kanang kabalutan ni exist na sa Pilipinas. Especially daghan kay mga pare nga nay history sa rape sa mga bata, sa mga babae, sa mga madre. This exists in Philippines. Nahitabo ni siya sa Pilipinas, pero gitabunan ni siya sa simbahan. Gitabunan ni siya sa mga dagko. And this is not just in the Philippines. This happens everywhere. In Italy, in Spain, in Portugal. Every country nga naay relihiyon. O ang nagpadaga na ng relihiyon na is lalaki, there is always rape going on.
there is always an abused and take advantage of women and girls and those little children. That's why I hated so much, ladies, nga mo na ang mga lalaki nga, yeah, of course, dili man parihata ng lalaki nga mang-rape, nga mang-buso, nga mang-abuse o mga babae, manumbag, mangulata, dili man tanang lalaki. It's true. I really agree with that. Pero, it's always a man. Kasagaran sa mga nahitabuan, kasigaran ani nila, mga lalaki. Makadungog man kay tanay babay mangulata, nay babay nga mang kanang mo push og mga sexual acts sa mga bata na ay mga babay. Pero kung i-compare nimo sa gadaghanon sa history sa mga lalaki, it's always mga lalaki. So that's why, ladies, we have to find our voice again. We have to be one again and be strong to fight for our rights as women. And by not letting your religion control you is one of the biggest step that you can do sa imong kaugalingon to help you grow, to help you move when you don't allow religion control you anymore. And this is something for you to watch out. The moment kay imong relihiyon daghan kay sila kanang singanana mga dili pwede, that's a red flag. And the moment imong relihiyon ask money, that's a red flag. There are more things, but we will talk more about that on the next topic. Pero ang ako lang karon is the moment kani imong relihiyon nga daghan kay idili sa nimo. Of course, for example, in Catholicism, in Christianity, na ay mga, for example, we have 10 commandments, right? And out of those 10 commandment, I agree, I support 5, 6, 7 max out of 10 commandments. Like for example, pakighilawas, mangawat, manguano ka ng magpatay og laing tao, bitaw kanang, I support those. Pero there are things nga I challenge them because I don't agree with them. And the moment your religion put you, kaya ang problema mo na bitong daghan kay silang gidili nimo, that's because they want to put you in a box. They want to put you in a box. They want to isolate you. Meaning, dili ka, so ang kanang mga dili nila is mura na siyang mahimong box. So ilaha kang korneron. Ilaha kang kanang isolate, kanang mag-inusara na lang ka ba nga wala na kay kauban. Kay the moment man good ma-isolate kanila, dali na lang kay kanila i-brainwash. Dali na lang kay kanila i-control. Dali na lang kay kanila i-convince into believing something. Kay isolated naman ka. Wala naman kay madunggan sa laing tao. Wala naman kay mapangutan-an. Mahadlok naman ka. You feel lonely naman. You feel controlled, you see? So the moment your religion put you in a box and isolate you, that's a red flag. Okay? So watch out, ladies.